Mga igsoon, dunay nindot kaayo nga nahitabo sa kinabuhi ni Jose katong anak ni Jacob sa dihang namatay na ang iyang papa. Ni balik ang kahadlok sa iyang mga igsoon nga basin unya og panimaslan sila ni Jose kay ila ra bagyud tong gidagmalan siya. Nya karon siya naman mao'y powerful kaayo. Mo nang nahadlok sila. Kanabitang na kay tao nga sigihan nimo bugal-bugal katong gagmay pa mo. Nya karon nahimo ng banggiitang tao kulbaan sa kay, di ba? Gilingay mong tupad ing nawa kay gibugal-bugalan so una. Ing na kono, nawa kay gibugal-bugalan. Kay posible man ang magdumot na nimo. Bisan gani ang managsuon, kanang managsuon ba? Maguwang, niya daw-daogon nimo imong manghod, niya karon ang imong manghod mao'y nahimong adunahan. Katilaw dayon ka. Na magina batasan man na sa tao, pero dili na batasan sa Ginoo. Ang batasan sa Ginoo dili magdumot, andam mo pasaylo. Gikono. Ingna ko no imong tupad sa lingi ay na unsa may batasan nimo pang Ginoo o pang demonyo. Ang di mo lingi pang demonyo nagbatasan. Lingi ba? Na unsa mo nang batasan nimo dia pang Ginoo na o pang demonyo. Kay ang pang demonyo dumot to the max gina. Way sukod sa baos. Way sukod sa baos. Pero ang pang Ginoo siging pasaylo. Mo na si Jose nagpuyo siya sa Diyos nun nga kinaiya. Iya yung giingnan ang iyang mga igsoon. Nihilak pagani siya, ningon siya, ayaw taon mo paghunahunag ingon ana. Kay bisan ang inyong gibuhat nga dautan nga rinako, gihimo sa Ginoong kahigayunan, aron maluwas ta, pinaagi nako, nga maunay nahitabo karon. Nindutaan ang pagkasulti, no? Kanabitang moingon ka nga ang dautan nga nahitabo nimo, nahimong paagi sa kaluwasan. Saan? Sakto na, dili. Pagka napo nako katuig sa pagkapari, way back 2014, ni hangyo gyud ko sa atong arsobispo nga kung pwede i-assign lang ko og parokya. Kay wa jud ko katilaw og parokya. Unya, that time, 50 anyos nako basig mamatay ko Bishop, unya di ko katilaw yung dag parokya. Nya niingon dayon siya, I will take it into consideration. Kay padong naman to mag general reshuffling. Pag amurag dako nga reshuffling pag 2014 dito ko SPFY ato. Kadungog dayon ko sa ako mga kauban na-assign dayon sa parokya. Upat mamikabuok. Ako kuha sa ko sa akong appointment. Excited kay kog asa kong parokyaha. Sus pag-abli na ko gibutang man dito, you will be assigned as chaplain of the prison ministry. Unya resident priest sa Santo Rosario. Pagkabasa na ko ana, to akong luha. Kay ingon ko unsa man ni daog-daog. Ako pa nga tiguang na, unya nangandoy nga ma-assign og parokya. Ni naman os prisuhan niya gibutang man tuod og parokya pero resident priest mura bag disable nga pare ba. Samtang ang akong mga manghod kay pagkapare, assistant parish priest ana or team member, hasta gud akong pipila ka mga estudyante sa SPFY kay pito man ko katuig. Uy, nga assistant parish priest, ang uban gani na parish priest. Ako, resident priest. Nya tiguang ako pagkikinatiguang nga. Hila-hila ko ato. Nya akong gidawat, naka-recover na po ko. 5 years ko dito sa prisuhan. Dito ko nalingaw og maayo. Og dito ko nakasabot aning kasakit. Mas nilaw ba ang akong pagsabot sa kasakit og ang paghigugma aning gitawag nato in quotation mga kriminal. Munang dili na gyud ko musalikway og kriminal. Kay daghan kaayong mga kriminal nga nabiktima gyud sa sitwasyon sa ilang kinabuhi. Motong dihay usa ka lawyer samtang na-assign pa ko didto, nya naghisgot mis kinabuhi sa
mga piniriso na puluoy kay sila dito, ilang pagkaon bastang lisura na pag-ilang higdaanan ang uban aris ilawom sa katri, dia pag mga tulo ka tawo ilawom sa katri na asbabaw sa katri, tuwa pag di as gatongtong sa katri, tuwa pag gaduyan sa babaw nya way mga ligo kay wa kayo'y tubig nya ilang CR usara ka buok nya ang usa ka silda 30 ka buok tao usa ka buok CR nya naar sa tipo nila. Ang kwarto nako sa Santo Rosario nga gamay magitong kwartuha equivalent sa silda dito sa prisuhan nga puy-an og 34 ka tawo. Lisod may ko ditong tuparan kog madre ana maigo naman sa akong kamot nagi mahitabo kung mo tupad. Samot na yung 34 katao diha. Dito ko nakaingon pagkahayahay day nako bisag resident priest ko Santo Rosario, pagka-privilege nako ikumparar aning gitawag pagyug mga kriminal nya inigawas pagid ani sinalikway paginis mga tao samtang ako gapuyo ko Santo Rosario tinuod na ako'y kahiubos kay nganong ubos kaayo ang akong ranggo kunuhay in quotation isipare. Pero daghan man kayo mo hangop nako, daghan man kayo mo imbitar na kog kaon nya inigdupa-dupa nako, tagaan din kog stipend didto magdupa sila atubangan Santa Cruz Canus amudagan ilang kaso tagutlo ka tuig wa pay hearing na paginiuban unom na ka tuig way hearing nya inig-schedule pagyus hearing i-postpone pagyud lain na sang mga tuig imong paaboton sidlak adlaw saop ang adlaw dito galingkod ka na iniabot nagtag 13 ka tuig na pagani 15 ka tuig wa pa gyud maaksyon ni ilang kaso. Tutok na muna ko niingon si Kristo walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, walay ulipon nga labaw siyang agalon. Kung siya si Kristo gipaantos, kung siya si Kristo gipatay sa cross matod pa niya unsa pa kahibuhaton nila sa iyang mga sakop. Biko no be, lingay mong tupad ing na tinun-an ka ni Kristo. Ngutan na ba na tinun-an ka ni Kristo? Kay tinun-an gani ka ni Kristo, ug tinuod jud kang tinun-an or disipulo ni Kristo, andam ka magantos. Di ka mo reklamo. Di ba? Pero reklamador gani ka ita, pasabot kontra di itang Kristo, gitawag tag anti-Kristo or anti-Kristo or anti-Christ. Ug daghan kay dinhing nanimba, apil nang nanagwali, sama aning nagwali karon nga anti-Christ. Kana bang tao nga di gustong musunod sa kasakit ug pag-antos ni Kristo, nya kusog kay musakit sa iyang isig ka tawo. Ana, mao na karon pagka-assign ako dinhi mura jud kog na daw pag-alagad sa parokya. Kay 15 gud ko katuig nga wa tagaig parokya. Nya ang akong gugma naas pag-alagad. Unang pagka-assign ako diri 55 years old ko. Sa may tanaw ninyo, maayo na akong pagka-alagad. Mao nang biyaan na tamo. May makang pagka-alagad. Ingos Kristo biya na. Ni aksyon kog kahiubos nganong wa dawata ang akong letter ug ang inyong letters mga kapitan. 5 ka kapitan nato nihatag sag letter ngadto sa arsobispo, nihatag sad ko naa sad tay mga gitawag ato ninyo signature campaign, mga organizations, libuan to ka signatures gihatag sad nato ngadto ni Archbishop. Nya wa gyoy bisan gamay lang comment tungod kay assignment na mo akong nadawat. Sa akong assignment, wag yung gibutang dito regarding your petition, ana. Isip tao, niingon dyo ko, bisa na lang sa pag-comment, nga wa na mo dawata tong inyong petition tungod kay maoni ang rason. Muralagway bili. Nga ako da yung napamalandungan, si Kristo gani, gibugal-bugalan pa, gihubuan pa, nga wa man gitoy sa gilansang pa sa cross, wa man mo reklamo. Nya mao day nay gisulti ni Jose. Unsa man gisa ni Jose nga gidumtan man siya mga igsoon, unsa man gisa ni Jose nga ila mang gustong patyon, wa nangayo ba si Jose og rason? Wa na lang sad. Pagkakita ni siya mga igsoon, wa siya nganong inyo man kong gihug tabay? Nganong inyo man kung gustong ipapatay? Unsa may rason? Wa na mangita. Unsa may giingon ni Jose? Pagbuot sa Ginoo,
nga inyo tong buhato nako aron mahimong agianan sa kaluwasan. Munang di na lang sa tamangutana nganong wa tubaga ang atong letter ngadto sa atong arsobispo kay pagbuot nas Ginoo. Authority go na ay nalagpangutana, ubos rabya ka. In short, ulipon rabya ko sa obispo. Kung unsay desisyon sa akong amo, din alang ko mangutana, pero ang akong ikondisyon nganong ipadala man ko sa Compostela nga ni pa man untay 70 million dinhi nga utang, unya pabor man gid unta kay ning parokyaha nga bayran taning 70 million gikan aning parokyaha kay set up na mga atong system nya kay giibot man ta dinhi mo back to zero man ta dito wa pa mo tay siguro kabayad bataani nya tuwa sa laing problema dito din alang ko mangutana ana. Ang ako na lang interpretasyon moingon na lang ko gihimo nis Ginoo aron mahimong agianan sa kaluwasan. Di ba? Lingi imong tupad ing na may gyud bitaw nga mobiya sa Padersiano dinhi ing na may gyud maayo gyud bitaw nga mobiya siya dinhi ing na ba imong tupad ing na kay magsiging ngono man uy ngono man ayaw ana Ang importante hinuon, kung gusto yun mo nga makakita sa kaayos Ginoo, ayaw mo hunong og palit og slat. Bisan pag-asa nako, palit yapon mo sa slat, aron mabayran na natong 70 million. Kay kita dinhi, naanas mga 300 million ang atong nadawat nga mga donation in my 6 years. Ako niya na ipakwenta, oy, Ma'am Treasurer, kwintaha ragod ang tanan atong nadawat dinhing donations kay ato nang ihatag ang aktual kanang around 300 million nga donations nga atong nadawat dinhi sukad sa akong pagka-parish priest hangtod karon og niabot og wa man kaabot dol-dool. Kinsa may naghatag ana? Kamo naglingkod ron. Di oy. Gamay ra kay porsyon sa atong territorial parishioners. Ang nakahatag ana, more than 80% hinatag sa atong gitawag og online parishioners. Kinsa maning online parishioners? Kanang nagsunod aning atong misa online. Unya mituo nato, inigingon nato, donate mo dire kay di ako'y project slat palit silag slots nga wa gani sila kataak aning atong simbahan, wa gani sila kaari dire. Mao na niingon ra sad ko, kamo mga online parishioners, tabang mo sa territorial parishioners. Karon kamo mo akong territorial parishioners. Ang taga Compostela dugay na sad na nga akong na online parishioners. Karon mo balhin ko dito, sila na sa akong territorial parishioners, kamo na sa akong online parishioners, di ba? Nya sa may buhaton, palit ya pug slat. Nganong na nagminghoy man na inyo mga daong. Maunay kinaiya sa mga yawanon. Possessive ba? Possessive. Kinahanglan kita, dili ta possessive. Unsa man? Unsa may opposite sa possessive? Loving. Kay kanang nahigugma, mo set free ginas iyang gihigugma. Kanang nahigugma, malaumon kanunay. Di ba naman na? 1 Corinthians chapter 13, love believes all things, endures all things, accepts all things, and love never ends. Ana siya. Mauna, padayon ko musulti ninyo, palitan ning ato mga slots o padayon. Unsa gito'y meaning sa slot? Minimum donation para sa atong certain project or certain activity. Unya, minimum man, doon na sanay maximum. So ang atong minimum 100 pesos, ang maximum wa nay limit. So update ang atong slot. Unya in return ang atong madawat mao ang mga grasya sa Ginoo nga atong specifically stated sa atong mga slots title. Sama ning atong unang slot, God's reward and complete elation or grace. Mao ni ang atong gamiton pagbayad sa 70 million. Tag 100 pesos per slot. Unya, naasad ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong halin, niabot nag 3,994. Ang wap amahalin,
696,006 ka slots. Unya ang ato sang 70 slot challenge nga tag 7,022 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya sa atong ikaduhang slot para sa pagtukod at pagtiwas og tukod sa 61 kabalay, 12 naman lang ni kabalay atong tukuronon kanina sang Christ Transforming Union or CTO nya with Mama Mary. So CTO MM. Tag 100 sad ni ang slot nya naay 61 slot challenge nga tag 6,100. Ang atong halin 3,979 na ka slots nya naapay 3,021 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Unya do na sad ni siyay challenge 24 na sad ka 61 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Nya moingon dayon mo kagamay pa na paderoy 3,000 unya napay 600,000 kapin nga palitonon. Di lang ta mo mind ana kung nahigog mata kana ganing hulmigas na hulmigas ba hay may nindot og balay ang hulmigas o ang ilaga o kanang anay ba hay may nindot og balay ang anay o ang ilaga. Ang anay o ang hulmigas mobundo ko na mubundo. Nganong mubundo man ang ilang balay? Kay kada usa nila mutampo gyud, mubutang gyud, mubutang. Ang ilaga tanawa ang ilang balay, buslot, lungag, pulos lungag. Ngano man kada usa dili mo contribute, igo ra mo kutkot nya biyaan, kotkot biyaan. Pero ang anay o ang hulmigas magsigig dugang. Mausa na ang mga bees nganong mudako man na ilang balay tungod kay manglupad na sila kay magbutang magda sila something to contribute para sa ilang balay. Pero ang uban mabungkag kay ilang ang panguhaon ang ilang balay nya ilang personal agenda mo itumanon. Lingi ay mong tupad last na lang lingi ing naunsa man ka hulmigas o ilaga. Ina ko no. Naunsa man ka, hulmigas ka o ilaga. O hulmigas ka, mabayran kini natong 70 million. Pero ilaga mong ako mga online parishioners, magsige ra mog pangayo. O nya di gyud manghatag. Sige, manindog na ta mga hulmigas.